Hello, good morning. Kumusta? Mayong buntag higala ang ato ang pagaiskutan karon nga kabuntagon. Ako ang kining gitaytulan of why should I need not to worry? Why should I need not to worry? Nganong dili man ko angay nga mabalaka? So mao na ang atong hisgutan igsoon karon nga kabuntagon. Let us pray. Most gracious Heavenly Father, we give you thanks for this time that you have given unto us. And thank you, Lord, for anointing your words. And thank you for letting this word, O God, penetrate into each of the heart of the viewers, O God. And let this word help to change their lives, Lord, as they go along with their journey in their everyday lives. And anoint your servant, anoint your words, anoint every hearers, anoint every heart, O God. This we pray through Jesus Christ our Lord. Amen. So why should I need not to worry? Nganong dili man ko angay nga mabalaka? Nganong dili man ko angay nga mabalaka? Why? Ngano man? Because in 1 John 4:4, naingon siya diana, apan mga anak, iya na kamo sa Dios, ug gidaog ninyo ang mga dili matuod nga propeta, kay ang espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kaysa espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. So ingon siya diana, iya na kamo sa Dios. Iya na kamo sa Dios. In English, you are of God. You belong to God. You do not own to yourselves. You do not own yourselves. God owns you, because as I've said in our last video, He died on the cross for you. He gave His life for you. He shed His blood for you. He sacrificed His life for you. He bought you with His blood. He bought you with His precious blood. That is why you are of God. You belong to God. God owns you. That is why you need not to be worried of whatever happenings around you, whatever happenings in our surroundings, in our world, in our situations, pandemic rises, COVID-19 virus. You don't need to be worried wherever you go. Whatever you are doing, the moment you get out of your house and you will go to any places, you don't need to get worried. The moment you will ride on the on a tricycle or on a buses or any vehicles, as you go along with your journey, you don't need to be worried. Why? Because the moment you receive Jesus Christ in your life, the moment you receive Jesus Christ in your life, He owns you. So, He owns you. Siya na'y na nag-iya sa imong kinabuhi, because you received Him in your life. Siya na'y na nag-iya sa imong kinabuhi. So you belong to God. He owns you. That is why you don't need to be worried. Ngano dili ka angay mabalaka the moment nga mugawas ka, muadto ka sa asa man nga dapit, because anyone, everything that belongs to God, there is protection. Ang tanan nga iyaha dunay protection. Ang tanan nga nabilong sa iyaha dunay protection. So that is why mo na tong giingon nga dili ka angay mabalaka. In 1 Peter 1:18 to 19, 1 Peter 18 to 19, ingon siya diana, knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot. So you were redeemed. You were not redeemed by corruptible things. Wala kagibayran og butang nga mawala lang, butang nga mahanaw lang, like silver or gold. Wala kagibayran og butang nga makupas lang, mawa, kung dili ang gibayad sa imuha is the blood of Jesus Christ, the precious blood of Jesus Christ. Maunay gibayad sa imuha, dili mawagtang. The blood of Jesus Christ is for today, no, for tomorrow, and
Sa tanang panahon, it is for all seasons. Sa tanang panahon, whatever seasons you are in, the precious blood of Jesus Christ is for all seasons. That is why you will not be worried. Dili ka angay mabalaka tungod kay gibayra na ka sa iyang hamili nga dugo, iyaha na ka. Ang tanan nga naiyaha sa Ginoo, ang tanan nga belong sa Ginoo it is covered, covered na sa hamili nga dugo ni Ginoong Hesus. Iyaha na ni Ginoong Hesus. That is why you don't need to be worried. Dili ka angay nga mabalaka. In 1 Peter 2, 9 to 10, ingon siya diana, but you are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim like the praise of him who called you out of darkness into his marvelous light. 10, who once were not people, but are now the people of God, who had not obtained mercy, but now have obtained mercy. So kaniadto dili kamo katawhan sa Dios. No kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, dili kita katawhan sa Dios upon the moment we receive Jesus Christ in our life. The moment we receive Jesus Christ in our life, iyahan na kita sa Ginoo, katawhan na kita sa Ginoo. We become the children of God. The moment we received him, we believed in him, and we received him into his life. The moment we receive Jesus Christ, the moment we believe Jesus Christ and receive Jesus Christ into our life, into your life, you become his children. We become his children. Naiyaha na kita, nahimo na kitang iyaha. No, who once were not people, kaniadto dili kita iyaha, but the moment we receive, the moment we believe and we receive Jesus Christ into our life, into your life, nahimo kitang iyahang katawhan. Karon iyaha ka na katawhan, iya na kamo sa Dios, iya na kita sa Dios. No kaniadto wala maluwi ang Dios kanimo ug kanako apan karon gikaluyan ka sa Dios. So the moment you receive Jesus Christ in your life, you become a children of God. We become a children of God. You become his child. You become her child. Nahimo kang iyaha. That is why everything that belongs to the Lord, there is protection, because ang tanan nga iyaha duna gayoy protection. Ang tanan nga naiyaha sa Ginoo, ang tanan nga belong sa Ginoo, wala gayoy si bisan kinsa nga makapanghilabot. No harm will happen. No harm. No walay si bisan kinsa nga makapanghilabot. No one can snatch them out from the hands of God, because he owns us all. He owns you, he owns me. The moment you receive Jesus Christ in your life, he owns you and he owns me. He owns us. Anyone who receive Jesus Christ in their life, God owns them. Dili na kita mo na nag-iya sa itong kaugalingon, kundi ang Dios na mo na nag-iya niini. So nganong mabala ka man ka wherever you go, nga siya may na nag-iya sa imong kaugalingon. Siya may tag-iya na kung siya ay tag-iya nimo. So the moment man mo ride, musakay ka og sakyanan, dili ka angay mabala ka ninang virus tungod kay siya na nag-iya nimo. Nganong mabala ka man ko? No, ang Dios may na nag-iya nako. Ang Dios may na nag-iya nimo, because he owns you. Everything that belongs to him, there is protection. In Galatia 2:20, Galatians 2:20, ingon siya diyan na, I have been crucified with Christ. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and who gave himself for me. So it is no longer I who live. It is no longer I who live, but it is Christ lives in me. It is no longer I who live. It is Christ, Christ lives in me. So dili na ikaw mao ang nabuhi. The moment you receive Jesus Christ in your life, it is the Lord who dwells in your heart. It is the Lord who dwells in your lives. So it is the Lord lives in you. The Lord lives in you. God lives in you. The moment you receive him in your life, God lives in you. God dwells in your heart. Siya ang nagtumala sa imong kinabuhi tungod kay siya na may na nag-iya kanimo. Siya na nag-iya kanato. That is why we don't need to be afraid of what is happening around us, what is happening around the world, what is happening around your neighbor.
sa palibot, no, sa imong palibot, dili ka angay mahadlok, dili ka angay mabalaka tungod kay dili man ikaw mo na nag-iya sa imong kaugalingon. Ang Dios na mo ina nag-iya sa imong kaugalingon, siya na nag-iya niini. No, he direct sa tanan nga iyaha, ang tanan nga nabilong sa iyaha. God is our director. He directs our steps. He direct our steps. Matagtikang sa atong mga tiil, ang Dios mo ay nag-direct niini. Matagtikang, matagbuhaton, matag paingnan, ang Dios mo ay nag-direct niini, because all things that had happened to us and all things that would happen to us is connected to the plan of the Lord into your life, into my life. Konektado kini sa plano sa Dios sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. That is why no, you don't need to be worried. We don't need to be worried. Wala kay angay nga kabalakan of what is happening around you, or what is happening around the world, because God knows. Ang Dios na sayo dining tanan, ug dili kaniya pasagdan, ug dili taniya pasagdan tun kay siya may na nag-iya kanato. No? In Romans 8 or Roma 8:31-32, Romans 8:31 to 32. Ingon siya diana, if God is for us, who can be against us? Kung ang Dios dapig kanato, kinsa may makigbatok kanato? Kung ang Dios dapig kanimo, kinsa may makigbatok kanimo? No? He who did not, verse 32, he who did not spare his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? No? Ingon siya diana, kung wala gani niya gihikaw ang iyang kaugalingon nga anak, no, gihatag ang kinabuhi sa iyang kaugalingon nga anak, ang imo baka how shall he not with him also freely give us all things? Ang imo pagkahang gipangayo ang dili niya gihatag gani niya ang kinabuhi sa iyang kaugalingong anak tungod kay gihigugma kaniya, no, gihigugma ta sa Dios ang iyang kaugalingong anak, ang kinabuhi sa iyang anak mo iyang gihatag tungod kay gihigugma ta niya. Kinabuhi gani sa iyang anak, wala niya gihikaw, wala niya gikahakog. Ang imo pakahang gipangayo sa Dios dili ihatag nga iyaha na ka, ang iyang hamili nga dugo mo gibayad para nimo, ang iyang hamili nga dugo mo gibayad alang kanako. Ang imo pakahang pangayoon ang dili ihatag sa Dios, kagamay sa imong gipangayo. Ang iyang kaugalingong anak, ang kinabuhi sa iyang ang kinabuhi ni Ginoong Hesus mo gihatag igsoon alang sa imuha kay gihigugma ka sa Dios. Ang iyang kaugalingong anak, ang dugo sa iyang anak maoy gi paawas alang kanimo. Unya ang imo pagkaha nga pangayoon, ang imo pagkahang panginahanglanon mo dili ihatag sa Dios nga iyang kamatayon iyang gihatag para nimo, no? So kung nangayo kag unsa man ang imong gipangayo, unsa man ang imong gitinguha sa imong kasing-kasing, unsa man ang imong gidesire sa imong kasing-kasing, unsa man ang imong giampo gipangayo igsoon, walay dili ihikaw sa Ginoo, walay dili ihatag sa Ginoo, as long as this is in line with the Lord, as long as this is in line with the glory of the Lord, or to glorify the Lord, as long as it is in line with God, with what God will please, as long as it is in line with the word, as long as your motive is pure, as long as your motive is clean, no, sa imong gitinguha ug ang tanan nga imong gitinguha sa imong kasing-kasing, walay dili ihatag sa Ginoo, as long as this is for the glory of the Lord, as long as this is for the kingdom, for the expansion of the kingdom of the Lord. That is why, no, let us always remember that ato kining hinumduman igsoon, no, higala ato kining hinumduman, wala gani gihikaw sa Ginoo ang iyang kaugalingong anak, ang kamatayon sa cross, ang kamatayon, ang kinabuhi sa iyang kaugalingong anak. Ang ato pagkahang gipangayo mo dili niya ihikaw nga gipakamatyan gani kaniya, gihatagan ka sa kinabuhi, no, gipaagasan ka sa amili nga dugo, gipalit kaniya sa iyang hamili nga dugo. Ang imo pagkahang panginahanglanon dili ihatag, no, that is just a small things, gamay lang na, no, gamay ra na ang imong gipangayo, gamay ra na diha sa Ginoo. Our Lord, our Jesus Christ is the maker, no, of heaven and earth, the provider, the owner of the money and gold. He is the owner of everything. He's the maker of everything. He is our everything, our all in all, no. That is why let us not be worried. Unsa man ang imuhang sitwasyon karon, unsa man ang imuhang giagian karon, unsa man ang imuhang
asa man ka nga circumstansya na in karon, walay natago atubangan sa Dios, no? Walay natago ang Dios na sayon niya na igsoon, no? Ang Dios nakakita niya na igsoon. All we need to do is to trust in Him, no? We have to trust in Him. Let us keep on trusting in Him. Let us keep on believing in Him. Let us keep on trusting in Him, no? Whatever happens, no, to my life, Lord, although I am in pain, Lord, I'll keep trusting in You. Though I am in hardship or difficulties right now, Lord, no, just say to the Lord, I'll keep trusting You, Lord. I'll keep believing You, Lord, no? So in Matthew 28:19, ingon siya diana, Jesus Christ said, I am with you always, even to the end of the age, even to the end of the earth. I am with you always, even to the end of the earth. Matthew 28:19, ingon siya sa iyang word, I am with you. Jesus Christ mismo niingon niini, I am with you always, even to the end of the earth. Ako makig-uban kanimo hangtod sa katapusan sa kalibutan, hangtod sa katapusan. Ako makig-uban kanimo. I will be with you. I am with you. So I will be with you and I am with you in every trials you are in. That is the promise of the Lord. Ang Dios wala man ni promise nga dili ka moagi og trials or circumstances or difficulties or hardships. What He promised in His words in Isaiah 43 is ingon siya diana, though you will walk through the fire, I will be with you. Though you will walk through the floods, no, I will be with you. Ang Dios makikuban ka nato igsuon. Ang Dios nagauban kanimo sa imuhamang sitwasyon karon, wala siya magpasagad igsuon. Nasayo siya. He plans a good future for you. He plans a better future for me and for you, for us. His plans for us is a better future. In Psalm 23:4, ingon siya diana, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. See, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Bisan pa og maglakaw ako sa ngitngit sa walog sa kamatayon, dili ako angay nga mahadlok, tungod kay nagauban ka man kanako. Ikaw nagauban ka nako. So sa sitwasyon nato karon igsuon, sa ato ang sitwasyon karon, sa kasamtangan natong sitwasyon, we are facing pandemic crisis, or where we are facing COVID-19, or COVID-19 cannot be seen by your naked eyes. Di siya makita wherever you go. At dili nimo siya makita. Ang kaaway nga atong giatubang dili makita. Ang kaaway nga imong giatubang dili makita. Maaring wherever asa siya karon, wala ka na sayod kung asa siya ni stay. Matag adlaw sa imong paglakaw, wala ka na sayod asa siya nga dapit. The moment mo sakay kag tricycle, asa siya dapit, wala ka na sayod. Our enemy cannot be seen. Ang atong kaaway dili makita, no, dili makita ang atong kaaway, this COVID-19 virus. But we have the Lord who owns us. Tunay Dios nga na nag-iya kanato, because He died on the cross. Iyang gipaawa siyang hamili nga dugo alang kanimo for your protection. The moment you receive Jesus Christ in your life, iyaha ka na. Iyaha na ta igsuon. So nang dili ka angay mabalaka, the moment mo sakay ka og tricycle, sakay ka og buses, manakay ka og sakay ka og any vehicle sigsuon or higala, dili ka angay mabalaka tungod kay though di mo siya makita, pero walay sinisan kinsang makahikap kanimo, walay kaaway nga makapenetrate, walay kaaway nga makapanghilabot kanimo tungod kay ang Dios mo'y na nag-iya kanimo. God owns you. You belong to God. Giingon niya diana sa 1 John 4:4. You belong to God. God, you are of God. Iyaha ka sa Dios. So igsoon, just trust in the Lord. Calm down wherever you go. Relax. Ang Dios na nag-iya kanimo, hinumdumi nga ang Dios na nag-iya kanimo. Iyang gihatag iyang kinabuhi, iyang gipaagas iyang hamili nga dugo, gipakamatyan kaniya, gipalit kaniya sa iyang hamili nga dugo, ug siya nay na nag-iya kanato. Iyaha na kita igsoon. Ang tanan nga iyaha sa Ginoo, dunay protection. Ang tanan nga iyaha sa Ginoo, dili gayud diya pasagdan. Ingon siya siyang pulong, I will never leave you nor forsake you. I will never leave you nor forsake you. Dili ko ikaw biyaan o pasagdan o talikdan. O ang Dios magabantay kanato, ang Dios magaatiman kanato, ang Dios magaatiman kanimo igsoon. So you should not be worried. Dili ka
ngayon mabalaka kay ang Dios mo na nag-iya kanimo. Iyahan na ikaw igsoon, iyahan na kitag, siya na nag-iya, siya na ni nag-iya sa atong kinabuhi. Everything that belongs to the Lord, there is protection. God bless, and I hope you are blessed with the word